Manghugas ta kay kani mga nauwahi na ngaon. Kani mga nauwahi na ngaon di ka mo manghugas. Nakakala ka nas lamisa. Sige ngisi. Di ka mo manghugas. Lisod ning kita'y tighugas. Hoy, lisod din maghugas. Kaysa magluto. Mas lisod ang maghugas. Mas lisod ang maghugas kaysa sa magluto. Pila na ba ng luto? Mo ni. Nawahig kaon. Di tarog og hipos, ibutang raskilid sa banggira. Samot po ni Jungkook. Di isod sa plangga nagmaskinanan. Nagahi nagluto. Tapoy nabuang kasi ngisi. Gatubang sa sin. Jungkook, ikaw magkaos unsa ha? Pintag tubig manghugas kay lisod lahi ko lahi. Lahi ko ako'y manghugas kay kung pwede pa naman di na tubigan. Di na waswasan. Ako'y manghugas pwede pa di na waswasan kay para wikas tubig. Siligi ka mo. Unda na nang ibo. Mukhang sira ulo yang bago. Pade. Kasan lagi ni ate? Kisa gagamit anhe. Na, pumantay. Gigamitan anha. Mantanag. Wag lube. Gisa. Dahil ni jagsisi. Ang hugas tag sa Jo. Kadyo pa man ron kaya launa. Media. Mukhang sira ulo yang bago mo. Kamu kay saba mo mong hugas. Higong ni na to. To grabas presidente buyak. Adya ko sa muka ha. Adya ko sa muka. Adya ko sa muka. Ding, ang baso. Ding, ang bato! Wait, tubig, bor. Kana. Ihuwad. Ihuwad. Aw, di kabot. Hugas. Ha? Pababes? Pinapalangan-langan mo talaga ako. Lare paghugas og pobre. Hindi ko nasabi na mayroong iba hawang kasama. Lara ba'y pagsabon anhing bugason. Oy, sakay! Okay. Sakit, di ba hugason na?
Tapos na ang lahat. Nang hugas pa rin ako. Hitot ng waswas sa plato. Sa plato. So, naggising-gising nag-isa. Kupan man na. Ha? Rafa na tog lamisa para way langaw. Oh baboy, oh baboy. Vale, vale, señorita. Vale, vale, señor. Yeah, this is a ceremony and the run and stone. And it's in the cha-cha, yes. Boom, button, it's a show, wheel. Snow goes white, I remember tonight, and the footprint to be seen. Pinatapos ang lahat, umaawit na sa hangin, araw ang lahat, babalikan ang ating kwento. Da na sila isa ko, oy! Ano ko nga, baka naman, free sako na. Kita kang gahugas pa ko na. Later. With all my sins down, before I fall in love, only I sent down. Showing. My sad decision.